atong tanan mga igsoon ko sa Ginoo. Salamat kita sa Ginoo nga gihatagan ta niya kadasig aron magkaiusa na usab ta niining kabungtagon aron makapamati ta sa iyang mga pulong o makadayeg ug makapasalamat sa iyang kaayo nga iyang gihatag sa atong kinabuhi. So sa dili pa nita magsugod ari dito sa pagpamarog alang sa opening prayer nga pagkadayon sa iyang alagad nga si Pastor Gidjo. May buntag sa tanan, dalaygon ang Dios ina imong tapat, wala og tuo. May buntag sis, may Brad, may buntag. Dalaygon ang Dios nga naghatag nato kadasig, kadaugan, kalampusan sa atong pagpuyo sa matag-usa nato kapinoyanan og sa nining kalibutan nga miaging Domingo hangtod karon ang Dios nag-uban. Amen no? Iyatang giubanan, iyatang giproteksyonan o tungod sa pagkamaayo sa Dios, angayan nato siyang halaran, angayan nato siyang simbahon, angayan nato siyang pasalamatan. Dili nato kalimtan ang pagdaig, ang pagpasalamat, ang pagpasidungog ug sa atong kinasingkasing hunahuna. Thank you Lord. No? Thank you Lord, thank you Jesus. Akong gihangyo matag-usa sa pagduol sa Dios, atong ipiyong atong mata. Magampo kita. Amahan na mo nga Dios nga makagagahom. Niya kami o Dios sa pagduol kanimo. Niya kami o Dios aron sa paghalad sa among kinabuhi, sa pagdaig, pagpasalamat, sa pag-awit, sa pagpasidungog kanimo o Dios. Diin padahin ka nag-uban kanamo, diin padahin namong nasinatian ang imong pagtagbo, ang imong pag-atiman sa matag-usa. Nagmalipayon kami tungod na sa imong pag-uban, nagmadaugon, nagmalampuson kami tungod na sa imong tabang. Imo kaming gigiyahan, imo kaming itudluan kung unsaon namo pagpuyo ning naong sa kalibutan nga mahimong takos sa imong atubangan. Mahimong angayan nga mudaig mo pasalamat kanimo amahan. And thank you so much Lord nga imo kaming gitudluan kung unsaon kanamo pag-alagad, unsaon kanamo paghimaya, unsaon kanamo pagpasidungog. Ug salamat o Dios sa imuhang pagtudlo kanamo. Salamat o Dios sa imuhang pag-iya kanamo. Imo kaming gigiyahan kung unsaon pagpuyong malipayon. Imo kaming gigiyahan kung unsaon pagpuyo nga may kasiguruhan sa kaluwasan nga imong gisaad sa matag-usa namo kakinabuhi. Niya kami o Dios aron among ihalad ang among kinabuhi. Niya kami o Dios aron sa paghalad og mga pag-awit. Niya kami o Dios aron amo kang dahigon, amo kang pasalamatan, amo kang pasidunggan o God. Salamat o Dios nga imong gianda mga among kasing-kasing unahuna sa paghalad diha kanimo amahan. Amo kang gi-welcome o Dios niining among panag-uban, niining among pagsimba karon o Dios. Padayon ka magapanalangin o Dios, dili lamang sa amo ang panagtigom karon, kundi sa tanang mga simbahan Ginoo, sa imo mga katawhan nga naa karon sa naglaing mga lugar dapit Ginoo, nasod Ginoo nga nagdaig kanimo. Padayon ka magapanalangin o Dios. Bisan pa o God, padayon ka magapanalangin sa tanan nga mga pangulo sa mga nasod Ginoo. Padayon ka magapanalangin o Dios, magagiya kanila. Imo silang tudluan sa imo mga mensahe aron ang tanan Ginoo makaila kanimo, makalagad kanimo amahan. Gikan sa pinakataas nga pangulog ngadto na sa pinakaubos nga nangulog Ginoo, among gipangayo o Dios ang imuhang paggiya Ginoo, ang imuhang pagpangulog, pagpamuhat ilabi na sa mga pangulo sa tanang mga kasimbahanan, sa tanang mga magwawali, sa tanan Ginoong magsasangyaw sa imong mga pulong. Salamat o Dios sa kadasig. Salamat o Dios sa imong proteksyon amahan, og niya kami o Dios aron sa pagdaig kanimo. Dawata o Dios among mga awit, dawata o Dios ang among mga pagpasalamat, mga pagpasidungog kanimo amahan. Dawata o Dios nga wala gayoy mga makahawang Ginoo nga among pagabuhaton sa among pagpuyos kalibutan, kay ang imong pulong nagsulti Ginoo sa matag-usa nga bisan unsay among buhaton namo sa paagi nga ikaw among alagaran, ikaw ang among mapasidunggan Ginoo. Salamat o Dios sa imong pagpanalangin kanamo. Amo ka o Dios nga simbahon, amo ka o Dios nga pasalamatan, ug amo kang daygon pasidunggan sa matag-usa. Mga pagdaig, mga pagpasalamat, dungog himaya alang lamang kanimo amahan sa ngalan ni Jesus. In Jesus name. Amen. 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 Hallelujah. So usbon ko may buntag ka natong tanan. Maayo ba ang atong Dios?
Amen. Maayo kay ang atong Dios kay siya nga Dios nga naghatod ka nato dire. Amen. Tibuok semana iya tang giaubanan, iya tang giatiman, iya tang gisangkapan sa tanan aron karong adlaw ato siyang daygon, ato siyang ipataas. Amen. Amen. So, mga igsuon ko sa Ginoo diha sa atong pag-abi-abi, kung mahimo atong lamanuhon ang atong igsuon diha sa pagtuo. Amen. Diha sa atong paglamano ato jung tan-awon ang iyang panagway. Kung mahimo ingna pikpika, ayaw pagluya-luya sis, ayaw pagluya-luya brad, kay na ang atong Dios nga ato siyang daygon, ato siyang himayaon karong kabuntagon. Amen. So, ang atong kusog atong ihatag sa atong buhi nga Dios. Amen. Hallelujah. Atong gamiton ang atong kamot niya, atong lamanuhon ang matag usa. Ayaw pagluya-luya sa pagdaig kaniya, kay kun magluya-luya maalkansi ka, maalkansi ka. Doon na kay problema, ayaw huna-huna, kundi sa pagkay sa Presensya niya, sa presensya niya, ipataas ang kamot sa pagdaig kaniya, hingi sa pahiyumi ang katupad, pahiyumi ang katupad mo. Ayaw pagluya-luya sa pagdaig kaniya, kay kun magluya-luya maalkansi ka, maalkansi ka. Kung doon na kay problema, ayaw huna-huna, tuli sa pagdaig sa presensya niya, sa presensya niya, ipataas ang atong kamot, ipataas ang kamot sa pagdaig kaniya. Lingi sa wala, lingi sa wala, lingi sa tuo, lingi sa tuo. Pagkantaha ang katupad mo, ang katupad mo, ipataas ang atong kamot, ipataas ang kamot sa pagdaig kaniya. Lingi sa wala, lingi sa tuo, lingi sa tuo. Pahiyumi pagyod, pahiyumi pagkantaha ang katupad mo. Nindot kayo mga kaigsonan sa atong pagdaig, sa atong paghalad, kanabitang gawas no ang atong nahuna, gawas no ang atong kasing-kasing sa pagbati, din ang kalipay diha sa presensya sa atong buhi nga Dios, sa atong masinatian. Sa atong pagduol mga kaigsonan ngadto sa atong buhi nga Dios, kanunay natong daygon ang Dios, kanunay natong pasalamatan ng Dios. Kita og ikaw ug ako, kitang tanan gibuhat sa Dios, gitagaan kinabuhi, gitagaan tag kumpleto nga kanabitang bahin sa ato ang kinabuhi, sa atong lawas. Insakto ta og kusog, insakto ta og parte sa atong lawas, natay kamot, atong daygon ang Dios pinagi sa atong kamot, sa ato ang tiil ug labaw sa tanan sa kinasing-kasing una-una. Ato siyang simbahon, ato ang ihalad ang atong una-una kasing-kasing ato sa atong buhi nga Dios. Hallelujah. Glory, thank you Jesus. Niya kami o Dios aron sa pag-awit kanimo. Niya kami o Dios aron sa pagdahig kanimo. Niya kami o Dios aron amo kang halaran. Nasayit kami nga sa among pagduol kanimo, imo kaming dawaton. Ug sa among mga pagdahig, imo kami o Dios nga panalanginan. Tungod sa imuhang mga pulong ugad, nga sa diha nga magdahig kami kanimo, padahin ka o Dios magpanalangin sa tanan. Thank you Jesus. Hallelujah. Glory. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Kaming tanan
magasimba diha kanimo, O Dios. Kaming tanan magadaig diha kanimo, O Dios. Sa katungkiran makapatagan, simbahon ka sa tanang ninalang. Tanang tribo magadaig diha kanimo, tanang dila magasugi nga ikaw si Jesus. Tanang lumat magaluhod sa imong kahalangdon, O Dios sa katribuhan ug sa kanasuran. Simbahon ka sa walay katapusan. Kami tanan magasimba diha kanimo, O Dios. Simbahon ka ugan. Kami tanan magadaig diha kanimo, O Dios. Sa kabukiran kapatagan ugan, Sa kabukiran kapatagan, simbahon ka sa tanang ninalang. Tanang tribo magadaig diha kanimo. Dalahigon ka ugan. ang tanang dila Salamat, Lord, sa imong pag-aayo, nga God. ikaw Thank you, si Jesus. Jesus. Ang tanang Lumad magaluhod sa imong kahalangdon, O Dios sa katribuhan o sa kanasuran. Simbahon ka sa walay katapusan. Tanang tribo magadaig diha kanimo. Glory to God. tanang dila magasugi nga ikaw si Jesus. Ang tanang luman magaluhod sa imong kahalangdon, O Dios sa katribuhan o sa kanasuran. Simbahon ka sa walay katapusan. Tanang tribo magadaig diha kanimo. dahigon ka o God sa mong kinabuhi, Ang Lord. tanang dila Awitan ka o Diyos sa kinising kasing umahan. Amo ka dahil Lord, amo ka sinuhon ka, Lord. Ang tanang Tungkol kay ikaw ang Diyos na nagluwas ka na mo. Ikaw ang Diyos na naghatag ka na mo gininhawa. Ikaw ang Diyos na bago sa among katribuhan o kanasuran. Simbahon ka sa walay katapusan. Simbahon ka, simbahon ka sa walay katapusan. Simbahon ka, simbahon ka sa walay katapusan. Hallelujah. Thank you, Jesus. Simbahon ka ugan. Salamat, Lord, sa imo pagkamayo. Thank you, Jesus.
Agosto. Amen. Ato sabta sa pagdaig ug pagsimba sa atong buhi nga Dios. Amen. Naingon ang pulong sa Ginoo. Awiti nga malipayon ang Ginoo tibuok kalibutan. Amen. Simbaha ang Ginoo uban ang kalipay. O panuol kamo kaniya uban sa malipayong mga awit. Ilha ang Dios. Ilha nga Dios ang Ginoo. Siya ang nagbuhat kanato ug kita iyaha. Kita iyang katawhan ug iya kitang panon. Sulod kamo sa iyang templo ug pasalamati siya didto. Sulod kamo sa iyang balaang puloy-anan ug dayka siya didto. Pasalamati ug dayka siya. Ang Ginoo maayo, nulungtad ang iyang gugma, ingon man ang iyang pagkamatinud-anon hangtod sa tanang kaliwatan. Amen. So nag-ingon ang pulong sa Ginoo nga ato ko nang awitan ang Dios nga malipayon ta. Amen. Pag makitaan ta ni Lord nga malipayon ta nga nag-awit kaniya gikan sa atong kasing-kasing, ang Dios malipay kanato. Amen. Atong daygon ang atong buhi nga Dios. Dili nato tiktihikan ang Ginoo kay siya ang Dios nga tag-iya sa atong kinabuhi. Amen. Hallelujah. Atong gamiton ang atong mga kamot sa pagpakpak ngadto sa atong buhi nga Dios. Dili kita magakaluya sa pagdaig ug pagsimba sa atong buhi nga Dios. Amen. Dili ako magakaluya sa pagdaig o sa pagsimba tungod sa gugma ko diha kanimo. Ikaw ang among pag-aunahon o Dios. Ikaw among pag-aunahon sa tanang butang ning kalibutan. Gibuhat ko ang pagsunod kanimo lamang. Kay ikaw ang Diyos nga nagmugna sa langit o sa yuta. Gibuhat mo ang tao aron magahugyaw, magkasaingit, pagdaig sa ngalan mo. Sayaw, sayaw, lukso, lukso sa pagdaig sa Ginoo. Itaas ang atong kamot. Itaas ang atong kamot. O himayaon ta ang Dios. Dagan, dagan, lupad, lupad. Isinggit ang iyang ngalan. Yes, Lord. Dili ako magkakaluya sa pagdaig o pagsimba tungod sa gugma mo kanimo lang. Ikaw ang among pag-aunahon. Ikaw akong pag-aunahon sa nang butang ni kalibutan. Gibuhat ko ang pagsunod kanimo lamang. Kay ikaw ang Diyos nga nagbugna sa langit o sa yuta. Gibuhat mo ang tao aron magahugyaw, magasimba, magdaig sa ngalan mo. Sayaw, sayaw, lukso, lukso sa pagdaig sa Ginoo. Itaas ang atong mga kamot. Itaas ang imong kamot. O himayaan ta ang Diyos. Dagan, dagan, lupad, lupad. Isinggit ang iyang ngalan. Magahugyaw, magasimba, pagdaig sa ngalan mo. Magahugyaw, magasimba, pagdaig sa ngalan mo. Sayaw, sayaw, lukso, lukso sa pagdaig sa Ginoo. Itaas ang imong kamot o himayaon ta ang Diyos. Dagan, dagan, lupad, isinggit ang iyang ngalan.
Hallelujah. Yes, Lord. Magapasalamat kami kanimo, Amahan. Hallelujah. Yes, Lord. Padayon tayo, Igsoon. Magapasalamat kami kanimo, Ginoong Heso Kristo, pagkamaayo mo. May anhi kaning kalibutan, aron kami may kaluwasan. Angayan ka nga, pasidong ka. Dili gyud ka bayran igsoon ang kaayo sa itong buhi nga Dios. Dili yun kabahiran. Ang kaayo mo, dili mahitopngan. Ang kaanyag mo, Ginoong Diyos nga labing gamhanan, labaw ka sa tanan. Angayan ka nga, pasalamatan. Dawata ang among mga pagdaig, ingon sa mahumot nga insenso. Pagkailaba diha sa imong trono, mahimaya ka, mahimaya ka, mahimaya ka sa pagsimba. Yes, Lord. Magapasalamat kami kanimo, Ginoong Heso Kristo, pagkamaayo mo. Niani kaning kalibutan, aron kami may kaluwasan. Angayan ka nga, pasidong ka. Dili gyud kabayran ang kaayo mo, dili mahitopngan ang kaanyag mo. Ginoong Diyos nga labing gamhanan, labaw ka sa tanan. Angayan ka nga, pasalamatan. Dawata ang among mga pagdaig, ingon sa mahumot nga insenso. Pagkailaba diha sa imong trono, mahimaya ka, mahimaya ka, mahimaya ka sa pagsimba. Mahimaya ka, Mahimaya ka, mahimaya ka sa pagsimba. Hallelujah. Nagingon ang imong pulong o Dios nga ang tanang binuhat, tanan Ginoo nga mga katawhan magdaig sa imong ngalan. Tanan Ginoo nga may kinabuhi magdaig sa imong ngalan. Niya kami o Dios aron sa pagdaig kanimo o Dios. Thank you Jesus. Hallelujah. Glory. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Imong gihimo ang tanan aron kami maluwas. Imong gihimo og giantos nimo ang tanan aron kami mabag-ogan. Sa ingon makadahay kami og Dios nga mo'y tag-iyas tanan. Makaalagad kami og Dios nga mo'y tag-iyas sa kalibutan. Dili kami makaalagad kung wala pa kami nimo baguha. Dili kami makasimba kung wala pa nimo mi luwas sa o Dios. Tungod sa imong pagluwas o pagbag-o sa among kinabuhi, nakaalagad kami Dios nga mo'y tag-iyas sa tanan.
nag-alagad kami Dios nga mao'y tag-iya sa among kinabuhi. Salamat Ginoong Hesus sa imong pagluwas ka namo. Salamat Ginoo sa imong pagsakripisyo aron kami mabag-o mag-alagad og Dios nga mao'y tag-iya sa among kinabuhi. O God, thank you Jesus. Ibuhat mo na ang tanan, mabago lang kalibutan, gibayran mo sa imong dugo kaming tanan. Gilatos o gisamaran, gilutan o gilansang pa, pagtamay pagbugal-bugal, giantos mo kining tanan. Ibuhat mo ng tanan, mabago lang kalibutan, gibayran mo sa imong dugo kaming tanan. Gilatos o gisamaran, gilutan o gilansang pa, pagkamay pagbugal-bugal, giantos mo kining tanan. Ginoong Hesus, ikaw ang akong gisimba. Ginoong Hesus, ikaw ang akong bayawon. Ikaw ang yubuan, ikaw lamang Hesus dalang panan. Ipasaylo mo ang katawhan, itakbo mong panginahanglan, iubanan, iproteksyonan, sa damhanan mong pangalan, ang pagbalik isaan mo, mangalawak ianda mo, ang katawhan natin sa'yo, sa pagdaig sa ngalan mo. Ginoong Hesus, ikaw ang akong gisimba. Ginoong Hesus, ikaw ang akong bayawon. Ikaw ang yubuan, ikaw lamang Hesus dalang panan. Ginoong Hesus, ikaw ang akong gisimba. Ginoong Hesus, ikaw ang akong bayawon. Ikaw ang yubuan, ikaw lamang Hesus dalang panan. Ikaw lamang Hesus dalang panan. Hallelujah. Thank you Jesus. Thank you Lord. Hallelujah. Bisan asa kami o God na kakanunay aron sa pagatiman kanam. Bisan asa ang imong katawhan na aka o Dios aron sa pagpanalipod kanam. Yes, Lord. Salamat o Dios sa walay hunong ng pong pagatiman kanamong tanan. Thank you Jesus. Thank you, Lord. Bisan asa ako makaabot, bisan asa Ako madulong ang balaan, o damhanan mong pangalan, kanunay kauban, kanunay nagtagbos panginahanglan. Thank you Jesus. Sa pangalan mo Jesus, kompleto sa tanan, kaluwasan kadaogan, diha kanimo kagikan, walay makulang kanamo, basta't ang ngalan mo sandigan. O Jesus,
bayawon ko ang ngalan mo. Thank you, Jesus. Hallelujah. Ang kalipay, kadasig ko katagbawan, naalang kanimo, na mo makapalagan ang pagtuo. Gumao paglaom ko, gikan kini kanimo, pagkaig pasalamat alanglan kanimo. Sa pangalan mo, Jesus, kompleto sa tanan, kaluwasan kadaugan, diha kanimo kagikan, walay makulang kanamo, basta't ang ngalan mo sandigan. O Jesus, bayawon ko ang ngalan mo. Iyahi ko, gigunitan mo pag-ayo, tag-iyak ka sa kinabuhi ko, ipangga mo ako. Thank you, Jesus. O gimahal mo pag-ayo, busa niya ako, aron sa pagdaig sa pangalan mo. Sa pangalan mo, Jesus, kompleto sa tanan, kaluwasan kadaugan, diha kanimo kagikan, walay magulang kanamo, basta ang ngalan mo sandigan. O Jesus, bayawon ko ang ngalan mo. Sa pangalan mo, Jesus, sa pangalan mo, Jesus, kompleto sa tanan, kaluwasan kadaugan, diha kanimo kagikan, walay makulang kanamo, basta't ang ngalan mo sandigan. O Jesus, bayawon ko ang ngalan mo. O Jesus, bayawon ko ang ngalan mo. Hallelujah. Thank you, Jesus. Kalipay, paglaom, tanang pagtuugan, kadasig, gikan kanimo God. Ang kabaguhan, gikan kanimo Dios. Ang kaluwasan, gikan kanimo. Busa salamat o Dios sa tanan nga imong gipasinati kanamo, nga imong gihipiyal kanamo o Dios. Salamat o Dios sa tanan. Mga pagdahig, pagpasalamat, alang lamang kanimo mahan. In Jesus' name, Amen. Na-bless ba ang tanan sa mga awit nga makalangit? Amen. So, arita sa laing bahin nga maghatag og testimony o kadaugan sa iyang kinabuhi kung giunsa siya giatiman sa atong buhi sa Dios ug sa iyang pamilya sa diha nangalagad siya sa atong Ginoo. Ang mahatag daig halad awit niining kabuntagan kay mao si ay kadaugan testimony kay mao si kuan Ate Yinin. Atong pakpakan ng atong buhi nga Dios sa iyang kinabuhi. May buntag sa tanan, no? Amen. Kani akong kadaugan, kuan di kanang taas-taas kini, pero gamay ra man ato oras. Kaning mga pagsulay sa tong kinabuhi nga makaingon gud tabanga.
Kaya ba ninako? O makaingon ba ta nga? Kung wala pa ta sa Ginoo, makaingon ko nga. Kaya kanina ko, Lord. Siguro sa taas-taas na panahon, sa mga nanglabing mga tuig, siguro mga almost pila na. Makaingon ko na ang kuan, na ang kanang o sa kuan pa, gitamay-tamay ka, gidaog-daog, pero siguro salamat ko sa Ginoo kaya ko taas kay kog pasensya ug iya kong gitagang mas taas pagit nga pasensya yang gihatag sa akong kinabuhi. Kay sulod sa pila ka tuig bisan siguro sa karon makaingon ko nga sobra na siguro ni Lord, pero makaingon ko lahutay gyapon ko Lord kay kabalo kong nakadili ko nimo biyaan ubanan ko nimo kanunay. So muna ako makaingon ko nga usahay makaingon ko makapamalandong ko sa kong kinabuhi usahay. Mingon ko nga Lord, kung naaman ko ron sa kalisod, kaingon kong dili jud ko nimo biyaan, pero padayon gihapon ko kay kabalo kong naa kag dili mi nimo biyaan. So munang kitang tanan aduna tay mga pagsulay ta sa tagsa. Munang padayon gihapon ta sa pagampo, pagsalig kay nasayod ang Ginoo nga dili kita niya pasagdan. Munang sa pila kay gayon nga makaingon ko bisan siguro hangtod karon wala gyapon ko niya og kanang biyae. Ato nangaging mga bulan o simana, number 1 na mo is ang problema is financial. Makaingon ko nga makaya din na kog budget Lord nga padalaan ko og 1.5 good for 15 days. So makaingon ko nga Lord kayahon ako nig budget ang 1.5 sa sulod sa 15 ka adlaw nga nakoy tulod duha ka estudyante napakoy gibatang gigatas pero ampo lagi ko mingon jud ko nga tagay ko kusog Lord tagay ko sakto nga pangwan sa kong hunahuna gunsay kanang angayan nga imo jud kong tabangan pero dili mapud mahimo nga mutabang lang pud ang Ginoo di ta mulihok. So sagulan nato sa atong pagkugi. So naagi na atong pagkugi, lihok. Pero napoy usahay nga makaingon ta nga kapoy man Lord oy. Hindi naman siguro ko ganahan ani. Pero salamat gyapon ko kay makadungog gyapon ko. Ayaw jud pawalag paglaom. Nya kanang pagsulay ra gid na. So bangon gyapon, bangon hangtod nga makaingon ko nga pagsulay ra gyapon day tong tanan. So mo na nga kanang kitang tanan salig lang kita no. Nya moto kong kadaugan no nya atong ako ibalik diha ang dungog ang himaya diha sa tong buhi lang mga tong Dios. Amen. Salamat kay sa Ginoo sa kinabuhi sa atong igsoon nga gi proteksyonan lagi siya og kanang gi ubanan lagi siya sa atong buhi sa unsa pang yang gikinahanglan nga gihatag lagi sa atong buhi kay wala imposible sa atong haboy nga Dios. Amen. So ato ding isunod ang halad awit o special number sa Dinuyo family o sa Buton family. Ato bakbakan tong buhi nga Dios sa ilang pamilya. Papalo, mama lang. Pader. Iri pa tindog. Tindog pa. Kita ko. Islong din si.
kay buti-buti. Mo aniya kami karon sa inyong atubangan aron sa paghalad og awit sa atong buhi nga Dios. Amen. Lo. Sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kong magmahal. Ang iyong kaawa ay magpawalang hanggan. Kabuti sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay kang ika'y walang katulad, tunay kang ika'y di mababago. Mabuti ang Diyos na sa atin ay namamahal. Kay buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kong magmahal. Ang iyong kaawa ay magpawalang hanggan. Sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay kang ika'y walang katulad, tunay kang ika'y di magbabago. Mabuti ang Diyos na sa atin ay nagmamahal. Mabuti ang Diyos, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay kang ika'y walang katulad, tunay kang ika'y di magbabago. Mabuti ang Diyos na sa atin ay nagmamahal. Mabuti ang Diyos na sa atin ay nagmamahal. Amen no. Salamat kayo sa atong buhi nga Dios sa dinuyo ay sa ilang pamilya nga nihalad sila og awit nining kabutagon alang sa atong buhi nga Dios. So, ari na sabta sa pinakaimportanteng bahin nga mao ang pagpamati sa pulong sa atong buhi nga Dios og ato lamang isentro atong kasing-kasing hunahuna nga ma-focus lamang kaniya og pagadadon kini sa iyang alagan nga si Pastor Gideon atong papakatong buhi nga Dios. Dalaygon ang Dios nga paday nagpanalangin ka nato. Amen? Amen. Salamat ta sa kadaugan, iyahang pagdasig ka nato, paglig-on ka nato, labas sa tanan, sa iyang paghatag niya, diri ka nato og pagtuo, paglaom o gugma. Ang tulo kinahanglan gyud magpabilin para makadto tag langit. Ang goal nga nung moalagad ta sa Dios kay dunay langit. Ang pinakatumong gyud nato ba langit. Wa gitay laing kana bitawng hatagan sa atong tinguha, mayuntang pangandoy, kanang desire sa atong kinabuhi ang pag-atog langit. Kay duha ra magyud kadapit ang gipakita sa Biblia. Namtay Biblia no, ang uban na ay Biblia naa na sa cellphone. Ang ako ang Biblia naapot sa cellphone. Pero nakoy mga Biblia o niya naapot toy Biblia ni Gaw Albert. Okay, salamat sa Ginoo. Atong pakpakan ang Dios.
sa iyang pagkamaayo nga ihatang gitagaag Biblia. Kay wala pa tay Biblia, bisan ako kung wa pa ko'y Biblia, murag dili ko mabuhi. Kay ang tao nga walay Biblia, wa gyud kinabuhi atubangan sa Dios. Buti pa sabot way relasyon sa Dios. Walay kalipay, hawang ang kinabuhi. Ang ipakita sa Biblia, sa tibok Biblia, gikan sa Genesis hangtod sa Revelation, ang pinakadakong mensahe gyud diha kanang paingnan sa tao. Langit ug impierno. Impierno ug langit. Mamatay man ang tao og buhi, inig-abot ni Jesus, ang tao hukman gyud sa Dios. Dili relihiyon, dili simbahan ang mohukom, dili mga propeta, dili ang mga anghel, dili ang bisan unsang mga pangulo sa nagkalilaing mga simbahan sa tibuok kalibutan ang mohukom. Wala tagaig otorite ang matagtaw sa paghukom sa katapusang hukmanan. Naay mga hukmanan sa matag nasod, sa matag munisipyo, naay hukmanan. Pero ang hukmanan sa katapusang panahon dili sama sa kalibutan. Kay ang kalibutan kung mohukom, kwarta ra may padag-on. Kung naay kwarta, daog yun ka. Pero gwa gyud mo nang kanang hostesya, alang ra kuno na sa mga mayaman. Di ba naay kanta ana? Ang hostesya alang lang sa mayaman. Pero atubangan sa Dios, ang mayaman o ang dili mayaman pariharatanan. Kay nganuman, hukman ang Dios, hukman sa Dios ang tao, dili pinasikad sa iyang salapi, kundili sa iyang binuhatan. Amen? Sa iyang kasing-kasing, sa iyang hunahuna o sa iyang pagkinabuhi. Inighukom na sa Dios, mga kaigsonan, dunay duha kadapit nga paingnan sa tao. Ang langit o ang imperno. Nya nindot kaayo sa mga Kristohanon, mga kaigsonan, kitang mga Kristohanon, nindot kaayo, tungod kay gitagaan ta sa Dios, una sa tanan pagtuo. Ang tanan mayong pagtuo. Dahil kaduha, paglaom. Hope, o kining ikatulo, gugma. Maunang naa sa unang Korinto, kapitulo 13, versikulo 13. Dapat memorize na nato ha. Unang Korinto kapitulo 13 versikulo 13. Kining tulo kinahanglang magpabilin. Una, pagtuo, ikaduha, paglaom, ikatulo, gugma. Apan ang labing dako niini mao kining gugma. Kay daghang mga tao nga nagtuo pero walay gugma. Ang tao nga nagtuo nga walay gugma, mao katong mga tao, mga kaigsonan nga nagtuog Dios pero wala magbuhat. Amen ba? Wala, di ba? Wala magbuhat. Pwede bisan sa atong mga kaila, sa atong pamilya, katong wala sila makapangalagad pas Ginoo. Kung pangutan-o nato sila na abay pagtuo, naagyo na sila pagtuo. Pero walay gugma. Nganuman ang ipakita sa Biblia, ang taong dunay gugma sa Dios, mubuhat sa sugo sa Dios. Amen? Sa miaging Domingo, mga kaigsonan, ato ang nadunggan ang mensahe sa Dios, mga kaigsonan, mahitungod gyapon sa pagsimba. Na ay mga pagsimba, mga kaigsonan, nga wala dawata sa Dios, naghisgot pod ang mga mensahe sa Dios unsay gikinahanglan o nganong kinahanglan tang mosimba sa Dios. Sa ato karong panag-uban, mga kaigsuonan, sa sitwasyon nga atong nakita, sa sitwasyon nga ato ang nadunggan, na sinatian, mga kaigsuonan, kinahanglan makasabutan ining tulo. Kining tulo, pagtuo, paglaom, o kining gugma. Magampo ta, ato ning ihangad sa Dios, ato ning isalig sa Dios, o magampo og atong pangayoon sa Dios, mga kaigsuonan, nga panalanginan sa Dios ang atong hunahuna. Panalanginan sa Dios atong kasing-kasing nga bisan unsay sitwasyon mo barog ta, pinaagi ra gyud niining tulo ka pulong. Amen. Magampo ta. Amahan namong a Dios nga makagagahom niya kami o Dios aron sa pagduol kanimo, sa pagpamati kanimo, Amahan, through your Holy Spirit, O Lord, through your word in the name of Jesus. Amahan, panalangini ang matag-usa nga makabati makadungog karon sa imong mga pulong.
sa tanan nimo makatawhan nga niya karon o Dios nga nagkahiusa nga nagdaig kanimo, sa tanan nga ako mga kaigsunan nga imong katawhan nga nagsunod Ginoo sa imong mga pulong ug nakig-uban kanamo sa among pagsimba kanimo pinaagi niining maong FM station 101.3 bisan pa o Dios pinaagi sa FB Live Lord sa page ang pulong mo kinabuhi ko I declare blessing Ginoo sa matag usa nga ang tanan Ginoo makabati makadungog sa imong mga pulong dunay pagtuo paglaom ug gugma nga among mabatunan gikan kanimo. And thank you so much Lord sa imuhang pagpanalangin kanamo karon sa amo ang pagpamati sa imong mga mensahe nga sa among pagpamati do na mi masabdan ug ang among masabdan among ma-apply ug maikinabuhi ug do na gayo resulta sumala sa imong mga pulong nga kun among pagtuo paglaom ug gugma dili lamang kutob sa sulti kun dili sa pagbuhat niini imo gayud kining panalanginan. I declare blessing Ginoo sa matag usa pinaagi sa imong panalangin kami makabuhat Ginoo og magkinabuhi sa imong mga mensahe subay gayud sa imong pamaagi. And thank you so much Lord sa imong panalangin kanamo in Jesus name. Amen. Amen. Kining pagtuo gugma mga kaigsunan, pagtuo paglaom og gugma naani sa usa ka kanta nga gihatag sa Dios nga atong giawit kanina nga ang pagtuo gugma og paglaom ko gikan kini kanimo kay nganong gikan man kanimo kung wala pa moabot si Jesus wa gyoy mahitabo nga naay paglaom ang tao. Amen. Kung ang kinabuhi sa tao mga kaigsunan, kining atong kinabuhi, kung wala pa si Jesus, wa gyud ni paglaom. Buti pasabot, wa say mapaabot. Kay ang tao nga naipaglaom, do na say gipaabot. Amen. Ang tao nga nagpaabot, kinahanglan mula hutay. Hello. Amen. Sama gud sa usa ka tawo nga mubiyahe paingon sa syudad. Unya sa unang panahon wala pa manggoy mga motor sa una. Inantusay man gyud even sa mga istorya gani sa una diri sa bukid. Ang biyahe diri sa nangka paingon sa Nugas, alas 11 ba to ang sakyanan? Unya ang mga baligya paingon sa Nugas, ihatod diha sa nangka unya maghulat-hulat yung naisakyanan kung mabilin bagtas yun palapdanay palapdanay tiil bagtas yun dito sa Nugas magbitbit unsa pay bitbiton nya kasagaran ang produkto sa una diri tuba man magbula-bula ning tuba biking dito kay naulahi lagi sa sakyanan og naapoy mga tao nga magbiyahe paingon sa syudad ang paghulat og kana bitang paghulat og sakyanan makaingon tang puol kung wa tay paglaom. Pero kung naa kay paglaom moingon gyud ka sige sa imong nauna naanan lagi na ron. Di ba? Pero kung way paglaom magbagulbol na. Na, labi na kung naay sigig pangayo sa mo tog pagulbol. Sa mo tog sigig bagulbol. Now sa awit ka ganina, usa ka na kaawit nga akong naumol sa dihang na ako'y mga pagsulay. Siguro sa matagusan nato, maingon gyud nga naatay pagsulay tama. Unang Pedro Kapitulo 1, versikulo 7, tanang tao nga naay pagtuo sulayan. Walay tao nga nagtuo nga dili sulayan. Kay ang pagtuo sa tao, bililhon pa kay sa bulawan. Pwede man na nimo basahon? Unang Pedro Kapitulo 1, versikulo 7. Muna nga kitang mga nagtuo. Amen. Inay mo tapan, nagtuo ba ka? Naa ba kay pagtuo? Kung naatay pagtuo, sulayan ta. Ang Unang Pedro Kapitulo 1, versikulo 7. Sige, basaha. Tuyo ni ini mao ang pagsulay. Tinuod ba gayud ang inyong pagtuo kay bisan gani ang bulawan nga lumalabay lamang sulayan man pinaagi sa kalayo. Diba? Kung ang mga anak mo simba sa Dios, sigig adtog simbahan, usahay ang gamiton ang ginikanan. Kung mulahutay ba ang anak sa pagsimba sa Dios. Pero nindot kaayo ang gisaad sa Dios, gisaad ni Jesus sa Biblia nga kini alang nato diha sa Mateo 24:13. Unsay giingon? Ang mupadayon. But ipasabot ang mulahutay. Ang mupadayon, ang mulahutay,
hangtod sa katapusan, hangtod sa pagbalik ni Jesus, hangtod nga kita kuhaon, hangtod nga kita mobalik sa Dios mga kigsunan. Bulahan gyud ang taong mulahutay ang mupadayon nganuman mauray maluwas. Amen. Nganong kinahanglan bantang mulahutay? Kay ang pagtuo hinumdumi pagasulayon. Sulayan. Walay tao nga nagtuog Dios nga dili mo sinatig mga pagsulay. Unya kung doon na rabay mga pagsulay mga kaigsunan nga makaingon ta nga murag dili mo bulag nato magbalik-balik kay inani ni siya dili ka sulayan sa mga butang nga dili gikinahanglan nimong makatunan. Tama ba? Dili pwede nga eksaminon ang usa ka kanang mo take exam ang usa ka estudyante kung kanang maong subjika dili kinahanglan sa iyang pagtungha. Walay examination nga may tabo. Pero kung gikinahanglan sa usa ka estudyante ang maong subject, kinahanglan siyang eksamon. Kinahanglan sang sulayan kung duna ba siya nakatunan. Kay kung way nakatunan, zero gyud ang estudyante. Mausad kitang mga Kristohanon kung unsa gani ang mga pagsulay sa atong pag-alagad sa Dios sa tanang sitwasyon sa pagpuyo nato sa kalibutan, kung gisulayan ka anang butanga tungod kay nagkinahanglan ka ana. Amen ba? Amen. Usas mga kasagarang pagsulay, pinansyal. Dunay mga panahon nga murag jud kaayo kung way piso. Tinura biya. Murag lalom og taas kaayo ang panglantaw. Sampiton murag di kadungog. Piso ra gyud hinungdan. Unya naay mga butang nga atong malimtan. Nya danay mga tao nga way piso. Unya way piso na pagay balatian, unya na pagay uban way piso na pagay spirituhan. Ang uban moingon na lang nga may raning walay piso basta kay wala ray sakit. Tinuod biya na. Oh, mo na bitaw magpasalamat ta sa Dios. Sa tanang sitwasyon sa atong kinabuhi kay duna may mga lisod nga atong nasinatian hinumdumi naapay grabing lisod. Naapay mga taong mas grabe pang lisod. Kabalo ba ta? Ang tao nga grabe kalisod katong walay Dios. Kaya naman, kay wala say kaduulan. Usa sa mga listener na ko sa unas programa, ingon siya, abi nimo pastor, sa diha nga gitaktak ko sa trabaho, sa diha nga wala ko'y trabaho, abi na ko, di na ko mabuhi. O niya, time pag yun nga gitaktak sa trabaho mga kaigsuunan, nasakpan pag yun niya ang iyang boyfriend, nga namoy nakapamabdos niya, nga naaday asawa. Ang nahitabo mga kaigsuunan mo, ambak na siya dito sa bridge. Karon kay naama sa ipulo nga nadunggan. Isurrender ang tanan sa Dios. Ayaw isurrender ang tanan sa kamatayon. Kay dugay ratang gipakamatayan ni Jesus aron ang atong pagtuo ipadayon. Balik sa simbahan. Munang usas makatabang yun sa kinabuhi sa tao ang pagdangop sa Dios. Diha sa pagdangop sa Dios mga kaigsuonan, mabalik ang imong paglaom, mulig-on ang imong pagtuo, unya dunay gugma nga ihatag sa Dios ug diha sa imong paghigugma makapailob ka. Kay unsa may kinaiya sa gugma? Usa sa mga kinaiya sa gugma, pailob. Diba? Pagpaubos, unya mulahutay. Ang gugma, mulahutay. Muna nga, sa pagpuyo nato sa kalibutan mga kaigsuonan, kung unsa may mga sitwasyon sa atong kinabuhi, dili nato na makaingon tang kanang makaingon ta usa nang panalagsa. Say tawag ana? Murag dili na bag-o ba sa atong kinabuhi. Now, basahon nato ang unang Korinto, kanang gugma, paglaom og pagtuo, paglaom og gugma. Busa kining tulo magpabilin, pagtuo, paglaom ug gugma. Apan ang labing dako niini mao ang gugma.
Kining pagtuo ato ning pisa-pisahon. Tulo ka pulong ang hisgutan. Dapat ato ning masabdan, inay mong tapa dapat makasabot ka. Nya kabalo ba ka kung makasabot ka, isira ka mo ng mga pagsulay. Kabalo ba ka ang estudyante nga kaantigo siya, nakasabot na siya sa iyang exam? Murag piyong-piyong nga ra niya ng exam. Pero kung wa pagani kasabot, labi nagwa ka tuon, panington kung asa manuhid. Dagko kay lingi. Tinuora biya na. Oo. Unya ang uban mangudigo pa. Unya kung mangudigo kabalo ba mo wag yapoy nasabtan. Naaman to'y answer pero wag yapoy nasabtan. Muna nga kun ang atong pagtuo mga kaigsuonan nakasabot ganita sa Dios nga atong gialagaran kung dunay mga pagsulay dili ta makalitan. Buti pasabot, dili ta mabugatan. Idahig lang nato sa Dios. Kay kung kita mga Kristohano, di ganit ta kasabot sa mga pagtuo o sa mga pagsulay, mga kaigsunan, lakan sitang predigilar. Kay katawaan raman ng problema. Tawanan mo iyong problema. Ang Kristohano, wa na, gasigan. Di ba? Muna nga kitang mga Kristohanon, kung naay mga pagsulay, dili dapat kita makalitan. Lain-lain man ang mga pagsulay, kahimtang mga kaigsunan, importante, kaantigutang mo sabot. Amen? So, usas gikinahanglan mga kaigsunan, nga atong masabtan kining pagtuo. Sa atong pagkakristohanon, dapat ang atong pagtuo dili gikan sa kanang sugid-sugid bitaw. Kay, kung gikan sa sugid-sugid, kung naa na gani mga pagsulay nga dili na kaya, ang imong mahayan katumang nanugid. Nakakita ka kontra, di ba? Tungod mangguda niya, tambag-tambag di day mao. Kinahanglan ang atong pagtuo gikas Biblia. Dili gikan sa sugid-sugid, tambag-tambag. Labi na kung mga pagsulay balatian. Now nganong kinahanglan man tang sulayan? Timan ini siya, dili mo abot ang pulong bulahan kung dili ta mo agig pagsulay. Amen. Ato pakpakan ng Dios. Pastor, asa man na mabasa? Sa Biblia. Sa Santiago, Kapitulo 1, versikulo 2. Basa. Santiago, Kapitulo 1, versikulo 2. Sige, asa man tong microphone. Mga bata, mga batanon, naman dire. Kisa may mo basa. Kapitulo 1, versikulo 2. Mga igsuon, isipa nga bulahan kamo kon ang tanang matang sa pagsulay mo abot kaninyo kay nasayod kamo nga ang inyong pagtuo gisulayan lamang aron kamo mahimong malahutayon. Amen? So kinang pagtuo mga kaigsunan sa unang Pedro Kapitulo 1 versikulo 7, sa Santiago Kapitulo 1 versikulo 2, giklaro diha nga kung naatay pagtuo dunag yun ay pagsulay. Kung naa gani mga pagsulay, say na nga ang imong pagtuo gikan gyud sa Dios. Makahatag na nimo kadasig ang imong pagtuo, makahatag nimo pagkabulahan. Mga igsoon, isipa nga bulahan kamo. The word isipa, sabta. Naade ay isipa nga wa ka kasabot. Unya kasagaran. Di ba no? Sabta. Ang imong pagkakristohano, sabta nga kristohano na ka. Amen. Sabta nga anak na ka sa Dios, tuohi dawata nga anak na ka sa Dios. Kay ang imong pagkaanak, mga kaigsunan ko sa Ginoo, naagyunay pagsulay. Kung wa gani pagsulay ang atong pagkakristo, mura ta ana og kanang mabalaka. Kay ngano man, kung mga lagad ta nga wa makasinatig pagsulay, mabalaka ta ana kay wa gyud tay pagtuo. Kay ang tinuod ka pagtuo nga naa sa tao, sulayan gyud na. Amen? Unya, tanawa ragod ang giingon ni Santiago, mga igsuon, isipa nga bulahan kamo nga makasinati sa tanang matang. Amen? Ang tanang yung tanang matang. Pero ayaw po pangayo sa Ginoo, Lord. Asa man ang mga pagsulay? Murag wala lagi. Ayaw sad pangita. Ayaw pangarante ba? Pangante. Ayaw hagita ang Dios. Tama? Ayaw hagita. Gayahay na gani, mangita dahil pagsulay. Mura ra ka gagamag problema. Gagamag ra problema. Di biya lalim ng pagsulay. Tama?
Ngano man daghang masakripisyo. Kabalo ba mo ang usas mga masakripisyo huna-huna malubog dayon. Tinuod ba na malubog dayon. Buti pasabot magdigatibo dayon daghan na kay huna-unaon. Nya pwede rabi nimo nang idahig sa Dios. Pwede ra nimo nang ipaminaw sa mga awit makalangit. Di ba kung naatay mga pagsulay kanato dahil mga problema hubog dayon. Di ba? La dayon, inom dayon. Nya ini kahuman budak lain na pong problema. Pero kitang mga Kristohanon, kung naay mga problema, idahig ra. Amen? Sultihan ta mo mga kaigsunan, dunay mga tao nga nagtuog Dios, gagrabe ang ilang pagsulay. Yes. Dili lang ta maghisgot ni Jose, dili lang ta maghisgot ni Job. Atong hisgutan kining kan Daniel. Amen ba? Kisa may nakabasa sa kaagi ni Daniel. Murag wala pa no, agi basa-basa. Agi basa-basa. Pagbasa-basa saan mo? Aron mahimutang bulahan. Kay ang giingon sa Gipadayag Kapitulo 1, versikulo 3, bulahan ang magbasa sa libro nga Biblia. Ngano man, the more kang magbasa sa libro, sa pulong sa Dios, sa minsay sa Dios mga kaigsunan, maproteksyonan ka against sa mga trials. Di na ka maghuna-una nga naaday kay pagsulay. Amen ba? Pero kung di ka magbasa Biblia, liglantaw ni mo, murag na anay pagsulay. Labi na kung inigdayong lungag, anay pagsulay. Gamay na kay bugas. Ayo, tinuhura biya na. Unya, mayog, bugas ra. Inigo ka mo, apay sudan. Nya ang budget gamay kayo. Tindaganang pagsulay, basa sa libro, inay mong ba? Tapad, basa pog Biblia, oy. Basag Biblia. Saon ang nahitabo karon ditso po tagpa-wifi. Dasig ka itas pa wifi. Ingon na Ginoo, nausa na mo ni ako ang mga anak, oy. Adto man magtapok sa wifi yan. Tinuod mga igsoon, sa seryoso lang, no? Basa po tag Biblia. Amen? Kay kung kabalo ba mo kung kitang mga ginikanan kamong mga inahan, kung magbasa ra gyud tag Biblia unya makita na sa atong mga anak, makapamalandong na sila kung sila na lang. Di na nila kalimtan nga ang bugtong solusyon ang pagbasa des Biblia. Kabalo ba ka ang tinuod nga kahimtang sa tao magminyo mangyod? Kining atong mga anak magminyo man na sila. Sa panahon nga magminyo dunad gyud mga problema. Lahi sa mga problema nga atong naagian, unya mahinumduman man na nila unsa may solusyon nga gibuhat sa akong ginikanan ngunong nakalabang man sila sa ilang pag-atiman namo. Mahinumduman nila nga ako ang mama ni adto tugway pa yan, amo adto tugway pa yan. Adto nagway pa yan. Pero kung magkit-an ta nila nga sige tagbasa, mubasa na sila Biblia. Kabalo ba mo? Kung magbasa tag Biblia atong makit-an ang usa ka alagad sa Dios si Daniel. Kabalo ba mo si Daniel usa sa kabatan-on nga nagtawo nga nagtuog diog Dios. Doon na siya mga amigo si Shadrach, Meshach, Abednego. Nya si Daniel. Upat sila ka mga batan-on nga nahimong mga sulugoon ni Haring Nabucodonosor. Ako sana lisura po nang. Sa Daniel Nabucodonosor. Sa in English pa, Nabucodonosor. Onya, ang usa ka hari naggama og estatwa. Pertinda ko ang estatwa, unya bulawan pa gyud nga estatwa. Paminaw mo ani inday ha kay basig mag-exam daron. Kanang nagdako si naggama sa estatwa, unya naasay gipakanaog nga balaod ug iyag yung gisilyuhan. Ang balaod nga silyuhan na ganisari, way bisan kinsa nga makusupak. Kung bisan ang igsuon, ginikanan, sa hari, kung musupak, patyon yun na. Unya lahi ang ilahang patay, kay dili bitayon. Kung dili, patyon sila pinaagi sa pagtambog sa sa langob sa leon. Patyon sila, dili pinaagi sa lethal injection, sa sana, uban? Kurente, pinaagi sa pagtambog dito sa langob sa leon.
karon kay si Daniel ug si Misak, Sidrak ug Abednego, wa man mo simba atong estatwa nga gitukod sa hari. Ang nahitabo mga kaigsunan sa daling istorya sa Biblia, gitambog sila. Kabalo ba mo sa dihang gitambog si Daniel? Si Daniel usa ang gitambog si katong si Misak at Sidrak ug Abednego katong gitambog na sa kalayo. Tama kay sa may naka si Brother Moses no. Relate yan si Brother Moses kay ngano man 14 years old pa siya nga nagbasa. Nganong nakabalo ko siyang testimony. 1958 nagbasa na siya Biblia niya. Pila na may ang edad ron? 80 karong Nobyembre 25. Unya ako nang gi-minus. 14 years old pa, nagbasa na sa Biblia. Unya, kasabaan pa sa siyang isuon, kaya di siya pabasahon. Ning palit Diyos sa Biblia. Munang kitang mga ginikanan, wala tay lain nga tinguhaon aron atong itudlos kabataan ang pulong sa Dios nga nas Biblia. Munang sa inyong balay, pakit-apod ang inyong mga anak nga nagbasa mo Biblia. Amen. Kini seryoso lang. Pakitaan ninyo ang inyong mga anak. Kay ngano man, kung unsay ilang nakitaan, mao na ilang makatunan. Tinura. Mao gyud na ilang makatunan niya, mao na ilang hinumduman. Ipakita nato nga nagbasa tag Biblia. Labi na sa atong pamilya. Kay ngano man, the more kang magbasag Biblia, the more nga makabaton kag pagtuo. The more kang makabaton kag pagtuo sa Dios, sa mga pamaagi sa Dios, sa mga mensahe sa Dios, sa mga saad sa Dios, sa mga pamaagi kung unsaon ka makalahutay sa pag-alagad sa Ginoo. Hinumdumi, diha sa Roma Kapitulo 10:17 ang pagtuo gikan sa pagpamati sa mensahe sa Dios. Kung doon na kay madungog ang mga mensahe, hinumdumi, doon na kay pagtuo. Si Daniel, sa diha mga kaigsuonan nga nagtuo siya, ang iyang pagtuo gisulayan. Gitambog yun siya, permiro gitambog ang iyang mga higala ngadtos linaw nga kalayo. Ang dili linaw sa kalayo. Kay ang linaw nga kalayo mao naman ang katapusang kamatayon. Now, wa sila masunog. Karon si Daniel gitambog na gyud sa langob sa leon. Mao bitaw nang naikanta. Si Daniel way kahadlok sa langob sa leon. Siya sa kisa may nakakandaan na. Siya nalimot ako ng kanta. Kanta nas mga bata. Nya mingtingog ko ang hari, Daniel hain ka. May tubag si Daniel, di ara ko malipayon. Yan nagdaig si Daniel. Tong imong lantaw nagdaig. Sa dihang gitambog si Daniel dito sa langob sa leon, ang iyahang gibuhat dagdaig sa Dios. Nagpasalamat sa Dios. Imagine naasas kakuyaw, naasas taliwala, dapit sa kamatayon, pero nagdaig sa Dios. Si Pablo, nga naasay pagtuo ba ni Silas, gipreso sila, gibilanggo sila diha sa buhat Kapitulo 16 kung imong lantahon, nagdaig yapon sila sa Dios. Di biya ta kadaig og Dios kung wa tay pagtuo. Tama ba? Di biya ta kasimba dinhi kung wa tay pagtuo. Inay mong tapat, bless kayo ka. Mo na nga naamang kay pagtuo, ayaw hilaki kung naay mga pagsulay. Tinura biya na. Kay di gyud masulbad ang problema pagsulay sa hilak. Pero kung naay paghilak ka nang gitandog ka sa Dios, iluhod nimo na sa Ginoo, magdaig ka, Lord. Salamat sa imong pagkamaayo. Salamat sa imong paggagamahanan. Kabalo ba mo? Kung maghisgot tag mga pagsulay, daghan kay kung mga pagsulay nga nagian. Pero ang nasa hunaw na kasing-kasing, dili ang sitwasyon sa mga kalisdanan, kundi ang pagkamaayo sa Dios. Munang hangtod karon nakalabang ta. Atong pakpakan ang Dios. Hisgot tag kagutom, pagkadaghan nang nasinatian akong kagutom. Kasuway kog lakaw nga wa ko'y piso. Wa gyud ko ikapalit og tubig. Tinura biya na. Unya magpakaon-kaon day kasulay mo.
Ako kasulay ko. Nakaagi ko dias Mandawi, nagpakaon murag pungko-pungko dayon og nagpungko ko sa kantin. Nya anak ko anang daghang mga tao para dili ko dili halata. Asa ganitong daghang tao adto na ko pungko-pungko. Ning pagkahuman maniid dayon ko asa tong tubig. Pre raman sa unang tubig. Naamay mga kanang murag piso-piso pero prira. Kabalo ba mo? Kasulay gyud ko, kapila gyud ko sulay nga naglakaw kong way piso. Ultimo nga mo palit kog tubig nga balig piso, di ko kapalit kay ko'y kwarta. Katong ga hapit na ko kanang magdalan og simbahan gikan kog Bible school. Sulay kog lakaw gikag Ayala paingon og Talamban. Lakaw ra nako na. Nya kabalo ba kag Ayala dayong kanang Banilad gikan sa Country Mall dayong paingog San Carlos paingog Talamban. Lakaw lang. Moingon ko ba nga kanang mga kalisod nga atong nagian, kabalo ba mo unsa kining kalisod nga atong nagian na apay pinakalisod nga mga tao oy. Kasulay mo sa mga maglantaw anang mga tao nga na ay mga gipangpo sa FB. Moingon dito nga maulaw biya ka nang gimong kalisod. Nganong maulaw ka? Tanawa ra ni o. Walay tiil. Tanawa ng mga walay tiil. Pero kantigong mo tanom og amuti. Unya malipayon pa kita na itiil. Magulanon ka ita makatanom og amuti. Kisko na yung nganong nanay magkuha ng amuti ra akong gitanom. Kumplito kay tagtiil. Muna nga kung kalisod mo yung naon mabugatan ta. Pero ang pagkamaayo sa Dios atong naon daigo nato siya. Usas mga hinigayban pagtuo ra gyud. Dili po ta ka huna-huna mga kaigsunan, dili ta kalabang sa mga panghuna-huna mahitungod sa kalisod kung kuan wala tay Dios. Usa sa pinakalisod kabalo mo unsa kinabuhing abroad. Dili man ko karelate kay wa ko mag-abroad, pero kung maminaw ko sa mga testimony sa kinabuhi sa mga abroad perting lisura. Luoy ba kayo? Kamo dire kita naama mo'y bana nga kaduulan. Naama mo'y mama, papa, naamoy mga igsuon. Labaw sa tanan, do na tay Dios. Unya maka-fellowship ta. Muna nga ang ato nga kaigsuonan ibin na as abroad, usa sa ilahang kusog kabalo ba mo unsa? Pagpamati sa pulong sa Dios. Daghan kay kong mga nadawat nga mga testimony, magpasalamat sila, pastor, salamat kay sa imong kinabuhi, kay pinaagi sa imong kinabuhi na ligon mi. Nakahinumdumi nga dunay day Dios nga nagatiman namo. Nakahinumdumi nga dunay Dios di ay nahigugma namo. Kay ang naamang usas mga igsuon nato nga listener gani sa ato karong panagsimba nakig-uban sila. Ang usahay kanang kalisod sa tao tinuyuan biya. Pero kung ang kanang kalisod nga dili tinunan like kanang nahitabo ni Job, nahitabo ni Daniel, pagtuog yun ba? Pagtuog yun. Gibugal-bugalan sila, giyagaan sila, kanang giplanuhan silang patyon, si Jesus, si Apostol Pablo, mga kaigsunan. Muning kaning ato mga pagsulay, kabalo ba mo? It a sign of blessing. Amen. Kung naaga ni mga pagsulay, naanay mga panalangin. Pero muna giingon ni Hinien nga, lihok sod. Lihok. Unya, iniglihok. Kabalo ba mo? Iniglihok. Naapo na pagsulay. Iniglihok ni mo dire. Naaday pagsulay. For example, maninda og askinde. Pait po na. Kisulay. Maninda og sa to. Hot cake. Gibyaan sa. Tinuol biya na. Gadahom taon ang mama. Nanagyod ko roy magkwinta-kwinta. Saan magkwinta-kwinta? Gibiyaan sa iyang anak, sa estudyante. Des wifi yan. Pero abili mo dayen pagsulay na siya. Wala ka na lisod-lisora. It is a sign nga giatiman ka sa Dios. Oh, nana biya na.
sa tanang sitwasyon sa atong kinabuhi, speaking pagtuo dunay ginay pagsulay. Hinumdumi, bulahan kamo nga nakasinati sa tanang mata nga mga pagsulay, kinsay gasulti ang Dios. Mga lagad ganita sa Dios, kung gusto tang mahimong bulahan, ayaw isipang bago ang mga pagsulay. Tinuod biya na. Kay speaking about pagsulay, pero naghana lang yung pagsulay nga ako na sinatian. Patig yung naghana. Pero kabalaw mo unsa, kung maunay tutukan, muluya sad ka. Muna nga sa panahon nga dunay pagsulay, dunay tambag. Hebreo kapitulo 12. Hebreo kapitulo 12. Unsa may angay buhaton kung ang atong pagtuo sulayan. Hebreo kapitulo 12 mga kigsunan, ingon diha. Uno og dos atong basahon. Dongan ta sa pagbasa. Hebreo kapitulo 12, 1, 2. Bosa, nana, magdungan ta, nguban wala pa. Hebreo kapitulo 12, versikulo 1 og 2. Kinana, ang tanan mayong anak sos nga maoy gisandigan pit niini, wala siya musibog bisan sa iyang pagkaantos sa cross, ug wala niya igsapayan ang kaulaw sa pagkamatay dito sa cross tungod sa kalipay nga madawat niya, og naglingkod siya sa tuo sa trono sa Dios. Ato pakpakan ng Dios ana mga kaigsunan. Sa panahon nga mga lagad ta sa Ginoo, ang gipakita diha, mudagan tang malhotayon, mupadayon tang mapailubon mga kigsunan, og usas mga pamaagi nga gikinahanglan natong i-apply sa panahon nga dunay pagsulay. Itutok nato ang atong mata, ang atong una-una, ang atong kasing-kasing ni Jesus. Nga bisan sa iyahang mga pag-antos, bisan sa kamatayon sa cross. Kabalo ba mo nganong maghisgot siya kamatayon sa cross? Kay dito manggod sa ilang lugar, makauulaw kayo ang taong mamatay sa ibabaw sa cross. Kay alang nila tinunglo. Muna nga ang mga tao tinunglo, siya moy ni kana bitang giisip niya ang iyang kinabuhing tinunglo para ang tanang tao mawagtang sa pagkatinunglo. Giantos ni ang kaulaw. Dapat kita manunta matud pa sa ubang mga minsay ni Pablo, dapat kitang untang tao ang bitayon sa cross. Kay kita ang makasasala. Pero iyang giisip nga makasala iyang kaugalingon kay giluwas tagikan sa sala. Munang namatay siya dito sa cross. Pero wala niya na ikaulaw kay nganuman dunay ganti. Muna nga ingon siya dinhi, wala niya ikaulaw ang pagkamatay dito sa cross tungod sa kalipay. Muna itutok na to atong mata, atong nauna, atong kasing-kasing ni Jesus. Kay kung naamanggoy mga pagsulay, na kay pagsulay diha, napoy pagsulay diri. For example, na pagsulay financial, napoy pagsulay diri sa banag, asawa, mga anak, nya mag-ihap ka anak. Pagkaugma, maumaura gyapon, iap-ihap. Mura ka anak mabuang. Tinura biya na. Mura ka anak, wa na kay paglaom, mawagtang imong paglaom. Nganong mawagtang mga imong paglaom? Kay nagkahanap ang imong pagtuo. Kay nitutok mangkas mga pagsulay, mura ba og kanang kana bitang gihuna-huna nimong pagsulay, kana bitang naa kay kalisod karon, nya mahuna-hunaan nimo tong kalisod kani adto. Murag gyud ka nagmuutong. Ayaw tutuki ang kalisod. Amen. Ingon siya diha, itutok ta nga tong mga mata nga maoy gisandigan sa asa to masa? Maoy gisandigan sa atong asa gisandig dapat to ang pagtuo? At adto na to isandig atong pagtuo ni Jesus. Unya ang giingon pag ang tighingpit sa pagtuo si Jesus di ay. Muna nga sa panahon nga dunay mga pagsulay, ang pinakadabis nga solusyon tawag ni Jesus. Daig ni Jesus. Pag-awit og mga pagdaig. Munang naay mga kanta, mga kigsunan, dalang panan ka. Kabalo ba mo nga nung nakakumpos ko anang bisan asa? Bisan nasa ko makabot, bisan nasa ko padulong ang balaan o gamhanan mong pangalan, kanunay naguban, kanunay nagtagbos panginanglan.
Kabalo ba mo ngano nakakumpos ko ana? Si Russell sige siya ingon nga katong ikapulo na mo among ipalit og bugas. Na may ikapulo. Kanang among ikapulo, di gyud na mo gastuhon kay di gyud na mo Kay mao gyud na among gi-apply sa Biblia. Kay sa una kaniadto, nag-salesman ko sa Coca-Cola, unya nag-driver ko, dagko kag kwarta, wa gyud koy natigom. Kay wa man ko nagtuo kog Biblia pero wa man ko masunod. Gitry na mo sa dihang naminyo nami. Unya sa dihang walang-wala gid mi. Kabalo ba mo? Sa dihang aning niingon akong asawa nga ato tong ipalit og bugas, ingko nga dili lagi pwede. Usay response ako ang asawa, hilak siya sa paita gining magkapamanatag pastor. Paita gining magkapamanatag pastor Naay kwarta di taka gasto. Nya kabalo ba mo? Ang gi response nako basag Bible. Ampo bis. Nya kanang asawa biya kamong mga babae murag pabugatan na usahay na mo'y reaksyon nga murag gusto nga mabugatan yun mi ba. Pero inig mawala na mi doon na mi sa trabaho magbasa manig Bible di ay. Makabtan ako si Russell nga magbasag Bible maghilag siya kung nindot ni. Kabalo ba mo? Sa dihang nagdaig ko sa Ginoo itawagan ra ko. Ingnan ko nga pastor sa dihang nagatang ko og usa na siya kuan kanang tindera nga nagnegosyo ba niya lisod jud kay sila. Adi gyud yung lisod kaayo pero kana gyung nakaagig kalisod ba? Nakaagig utang-utang 100,000, 200,000 makalisang na utanga. Nya ang nakahitabo nagsige sa glantaw sa iyang kanang iyang tinda pagbira siyang hunos na ay 2,500 sa hunos ba? Paglantaw ko na nas panganod, ang iyang nakita ako kunong hitsura, kuyawas na. ako kunong hitsura. Unya, gihikap sa Ginoo, doon na kuno'y tingog siyang kasing-kasing, ihatag ng Pastor Gideon. Kabalo ba mo? Inyo siya nga, kay kumag yung interview. Kay nga no, ang mungwali atos radyo, ingon si Pastor John sa Timre, nga bawal gyud ang pastor nga mangutang. Di gyud maayo nga ang pastor mangutang. Unya ikaduha, bawal ang pastor magpadungog-dungog. Ana, kay mga bawal ang among hisgutan ba, labi nas kinabuhis mga pastor. Mao na imong wali. Karon kay pagka-Lunes, pagka-Martes, wa na may bugas. Ya lisod man kayo mo text mes mga group chat, wa may bugas. Ya wa na. Ulaw na kaayo kay wala na sa amo ang wala na mo ikinabuhi ang mensahe. Akong gihimo daig sa Ginoo. Daig sa Ginoo, ampo gyud, pasalamat sa Ginoo. Kabalo mo taliwalas mga pagdaig ningring akong cellphone. Unya ingon siya dito, pastor, kuhaa ang 2,500 sa Palawan. Wow, no? Di ako siyang gi-interview, nganong gibuhat man nimo? Isabi nimo, pastor, kanang samtang nagtanaw ko sa nagatang ko sa tindahan, pag-abli na ko sunos, dunay 2,500. Unya, dunay tingog sa akong kaugalingon nga ihatag ni Pastor Gideon kay nakadungog masas programa ng Sunday. Unya, paglantaw ko nun niya sa panganod, na ako no'y akong dagway. Ko ako yawa sa dana. Wa dagway ka ana, lamata. Nya, kuha lagi Pastor. Kuha. Nya, priti mag-isang lipaya nga naghatag. Awa ko mangutang. Kay mangutang mo takog 2,500. Wa ko kautang. Priti lipaya sa akong asawa. Kabalo ba mo? Samot nga nibasag Biblia akong asawa. Maghilak na. Tinuro biya na. Mo na nakakaton siya. Mo na makawali siya. Makatudlo siya. Kay sige masagbasa. Nya, the more magbasa ang akong asawa, ang akmong mga anak duha, si Division o si Asap, dito po atong naikawayan, magwali-wali na po silang duha. Mo na akong giingon, kitang mga ginikanan, kung unsay atong gipakita sa atong mga kabataan, mo na ay lang makatunan. Cut-on ta, kita sila nga, busy kita sa wifi yan. Ngayon, nag-5. Oh. Ingnon ni mo na. Sige, wifi. Iniglakaw tuod anak nila. Moingon na silang una. Magbubuyag biya. Sutro po wifi. Tinura biya na magbasa tag Biblia.
Kabalo ba mo mga kaigsunan ko sa Ginoo? Katong babay nga nihatag nako 2,500 perti ng dato ka. Gipialan siya og kanang butin. Ang butin murag 5,000 ang usa ka buok. Piso ang piso og 2 bato ang iyahang ginansya sa usa ka butin. Unya 5,000 ang adlaw ang mahalin. Imagine na. 5,000 unya times 2 pesos. 10,000 ang adlaw. Nya lupig pay presidente ana nga sweldo. Unya nagsugod ra sa satag. Munang niingon ang Biblia, bless kayo ang naghatag. Kabalo ba mo? Doon na tayo igsuon nga naghatag og kuan, budburon. Unya ingon din siya nga, Pastor binignito na sunod Domingo. Ito pakpakan ng Ginoo ana. Pagkaninduta, nakita sa Dios ang tanan. Mana nga kung doon na tayo mga pagsulay, nganong ako nang gisugid ninyo para doon na mo'y sumbanan. Nga ang pulong sa Dios dili kay wali lang, kundi nakit-an gyud sa kinabuhi sa tao. Kung atong ikinabuhi ang pulong sa Dios mga kaigsunan, sumalas among nasinatian, maunay inyong masinatian. Lamang ayaw gimog sibog kung doon na mo'y mga pagsulay. Amen. Amen. Dapat di ta mo sibog unsa may mga estratehiya aron di ta mo sibog. Kung naanatas kabug-aton, naay awit dalang panan kadayga ang Dios. Nagani mga panahon mga kaigsuonan, mo na nga kasagaran akong kumpos kay damor kong moampos Ginoo, damor nga naay kanta. Oh, damor nga naay mga kanta mo nang among halad kanang kanta nga among halad. Ang sagay na magahalad mga pagdaing, mag-aawit kanimo amahan. Jesus, mo nang mga kumpusa. Magkaingon ko ba? Kining pagtuo, paglaom o gugma, kinahanglan buhi ta diha. Natay pagtuo, dapat natay paglaom. Amen? Amen. Unsa gani ng paglaom? Nagpaabot ta sa mga butang nga wa makita. Amen? Amen. Unsa man ang mga butang nga wala makita? Mga saad ni Jesus. Katong wala pa mahitabo. Ang saad ni Jesus diha sa Juan 10:10, si Satanas mianhi aron ka kawatan, aron ka patyon, aron ka usa na diha, si Satanas mianhi aron sa paglaglag, pagpatay, pangawat. Maura man na iyang trabaho. Kawatan tagkalipay, kawatan tas panalangin, pero hinumdumi di kakawat si Satanas kung naata sa Dios. Hello. Di kakawat si Satanas kung naata sa Dios kay proteksyonan ta sa iyang gamanang mga anghel. Unya usas mga gipakita sa Dios mga kaigsunan aron makalihok ta, makalihok siya, aron makaproteksyon siya, aron makaluwas ta nato ang gihulat sa Dios, aron mabuhat niya ang pagluwas nato. Kabalo ba mo ang gihulat sa Dios? Kanang higugmaon nato siya. Di ba sa miaging Domingo pagyot? Siguro sa mga live kisa may nakadungog guwali sa live. Ang luwason sa Dios katong nahigugma sa Dios. Basa Salmo 91:14. Salmo 91:14. Ang Dios andam sa pagluwas. Salmo 91:14. Hapit naman day 12:00. Ato na ipadayon niya kining gugma nato sa Dios. Sunod Domingo. Salmo 91:14. Basa. Diyos lang inuwasan ko kanong nahimutan ka nako, o palangitan mo kanong miila sa akong malalan. Diba no? Luwason sa Dios ang nahigugma niya. Amen? Amen. Munang naay mga kanta nato nga, I love you Lord. Ang problema, daghang mga tao nga kutobras baba. Ang ilang pag I love you. Unsaon man pagpakita nga doon na tay gugma sa Dios. Kanang tinuod yun ang atong gugma sa Dios. Kabalo ba mo? Ang pagpakita nato nga doon na tay gugma sa Dios, naas Juan 14:15. Juan 14:15. Unsaon nato pagpakita? Mga bata, paminaw mo ha. Paminaw mo. Juan 14:15. Kung nahigugma ka nako, tumana ninyo ang akong mga sugo. Di ba?
Kung nahigugma mo nako, tumana ninyo ako mga sugo. Usaon na to pagtuman kung wa tay tuntog Biblia? Kung wa ko magtuog Biblia, di ko katuman. Muna imo tapad. Magbasa niya tag Biblia, mag-grouping ta. O maubi na ang mga estratehiya sa amoa sa syudad na ay grouping basag Bible. Na ay mga Bible study. Diri wala pa may mag-Bible study house to house. Pero kung na ay mga igsoon na tong magpa-Bible study, ato ang Bible studyhan, ding ato ta magbasag-basa us ka oras ana. Unya naanday na yung mga pagsulay kay mo namday na mo lutos-lutos. Naman na lutos-lutos na yon. Tinura ba na kanang mo bugal-bugal ba? Oo. Lain na pag tinuhan. Oo. Na. Pasagdahan. Oo, di ba? Muhilom ra. Matundang day pamilya. Pasagdahan. Muhilom ra man na. Tinura ba na. So, na ay magpa-public Bible study, mag-Bible study ta. Ipre na to ang balay, ipre na to mga bata. Kay mao magyunay usas mga estratehiya aron damurtang proteksyonan sa Dios. Amen? No, nindot kayo. So dalaygon ang Dios mga kaigsuonan, usas sa gikinahanglan gyud pagtuo, paglaom ug gugma. Hinumdumi ang gugma di na nimo makit-an kung magtanga ra sad ta. Ang lalaki nga nahigug magbabay, mamisita, yun na, tama. Tama, oy. Dili yun na, muingon nga, murag ikiling man si Kuan, ikiling mas Wilgie. Ha? Di yun na, muingon nga, day, misita ko ni mo day, kay gihigug mantika. Magbaha og mag-ulan, anhaon jud tika. Pagkaugma, kay wa mo adto. Tawagan nga no makamuan ingon ka nga magbahag mag-ulan magbagyo bisag unsa mo ari gyud ka ay day kataligsik biag hapon. Taligsik raw na mo adto kanang gugma mubuhat yun na. Amen. Mao nang nisimba ta kay naatay gugma. Ning dahig ta, ning kanta ta, nagpasalamat ta, mianhig yun ta, kay doon na tay gugma sa Dios. O kining atong paghigugma sa Dios, kabalo ba mo unsa? Luwason ta sa Dios. Kay unsay gingon? Ang Dios andam sa pagluwas kanunay ni adtong mga taong nahigugma sa Dios. Wow. Unya kabalo ba mo last? Kung naatay gugma sa Dios kanang padayon ta pagsimba, kung naatay mga pagsulay, padayon ta mo basag Biblia, damor hinuntang mo basa, damor hinuntang mo daig, damor hinuntang magpasalamat sa Dios. Kabalo ba ta kung damor nato nang buhaton? Damor ang Dios magbuhat og mga maayong butang. In silent ang Dios nagandam nagpanalangin. Roma kapitulo 8:28, last nga verse. Roma kapitulo 8:28. Basaha. Munang importante gyud pagtuo, paglaom o gugma, magpabiling. Ibisi na dapat natutong kaugalingon sa mga pulong sa Dios. Sa mga OFW, ilahang mga estratehiya is pagdaig sa Dios. Sige sila paminaw sa ato ang worship. Worship, even sa Sunday worship, sa wali na to, matag morning o gabi. Sa gingon diha, Roma 8:28. Nasayod kita. Wow. Nasayod kita nga ang Dios. Ang sayod kayo, nasayod kita nga diha sa tanang butang ang Dios. Nag-andam ang Dios, nagbuhat ang Dios. O kaayuhan sa tanan ni atong nahigugma kaniya. Kinsa gani ang nahigugma sa Dios? Nagtuma, nagbuhat sa mga sugo sa Dios. So lawason ta sa Dios. Unya kanunay nag-andam ang Dios og mga maayong butang. Damurtang mubuhat, damurtang panalanginan. Tinura ba na? Damur kang mubuhat bisan sa mga pagsulay, bisan sa mga kalisod, bisan sa mga trials, damur nimong gidangop ang imong kaugalingon nga Dios ngadto sa Dios, damur kang panalanginan sa Dios. Mao nay amo ang gi-apply. Tinura ba na? Mo na enjoy kay gahapon, sige
Lidgid da sigig putos. Na kay gabuhat pre gahapon nagbuhat mi. Kay wa pa mi magbuhat o pa mi kausa di mi kakao pintos. Nagsalig-saligay ra to? Wala. Una-una no laway no. Lami kayo basta kay magkahiusa. Inaora biya na. I hope na atay nakatunan. O kini atong nakatunan dili nato ni ibaylos mga butang nga mawagtang. Ato rabiyaan. Ang atong nakatunan, ato ning gamiton sa pagkabot sa mga saad sa Dios nga musutas bag-ong kalangitan. Mupadayon. Ingna imo tapad padayon. Sa walay pag-undang. Manindog ta ato ang iisa to makamot ato ang pasalamatan ng Dios sa iyang pagkamaayo. Amahan namo nga Dios nga makagagahom. Salamat o Dios nga imo kaming gipahinumduman o imo kaming gitudluan kung unsaon namo pag-atubang pagpadayon sa pag-alagad kanimo sa una pag-atubang sa bisan unsa mga pagsulay. Og ibutang kanunay sa hunahuna kasing-kasing ang mga pulong nga naghatag namog paglaom kadasig nga kung daw nay mga pagsulay dunay panalangin. Ang mga pagsulay ilhanan nga kami nahimong bulahan sa among pagpuyos kalibutan. Og salamat o Dios imo nga pulong nga imong gipanalangin kanamo in Jesus name. Amen. Inay mo tapad congratulations sa panalangin sa Dios. Congratulations, baby. Paglingkod sa tagbalik niya adto tas pagpahibalo niya sa gahapon wala may ka-practice kay mo lagi magkigpintos man ni wala gani ta ka pamayan ding maulaw ta manulte. Gigpintos niya mo to nga didto mi niya wala man po nito nga de anak ni Sis Lisa. Nya mo manggiingnan si anak at Ilbe nga sunod Sabado lang sa nya mo to nga practice ra gihapon may Sabado alas 2 sa piano, sa gitar, nya drum. Nya basig si Brad Serapin mo apil na nag-practice. Kanang gitar. Brad Albert kanang mga Marvin. Niya. Samtang nagklase, samtang nagtuon sila practice na nagklase po sa mga bata. Kay mga man jud ng mga bata. Niya, na may basket, ko niya na tong basket mo klase siya tag story na sa Bible di na kuan ubay-ubay sa nangapil og klase. Niya kuan ang mo special number okay na. Tala ko daan kay basig di na mo simba sunod kinapahalarog awit. Ang sunod nga mo special number kay ang Dinoyos family. Laday pamilya og ni Gaw Albert. Nya na may nihunghong nako nga siya mo testimony. Digid niya pakyason ang paghatag testimony ang atong buhi nga Dios nga sa kaayuhan nga gihatag sa atong igsuon nga siya ang mo hatag og testimony karong Domingo si Inday Eden. Nya plano unta nako nga siya mo presider. Nya siya mo pud ay testimony. Ako lang sa kay nag-observe man ning kibaw ko nga naa jud mga hiyas atong makigsunan pero di man gana ditso isa lang. Di man gina ditso gubat kinahanglan pag gina islag mo observe pag yun ba. Kay sama sa akong kinabuhi sa una ditsoon kog salang kay bana na to pastor ko. Ni anak ko pwede bag ilista ang akong testimony. Kay gikan gud tas kaniadto niya sa diyang kamatuoran ditso. Siya ukira pod nadasig ra po ko pero sa ngadtungad to mabansay ra gid ta uban sa tabang sa Ginoo. Amen. So ang presider ako lang sa niya si Eden mo testimony Dinoyos family ni dalang day famila ang mo special number niya ang closing prayer Pastor Gideon. Okay, salamat no sa improvement sa ato ang panagtigom diri. Wala pa man ako gisabot pero gisabot na midaan nga sa ato ang tigumanan diha ba. Ang una gyud namong kuanon humanon kani isang taas. Kay inig ka ako nam tong kuan gyud announce no nga inig ka Marso na agitay daghang mga bisita. Gikan sa syudad sa Cebu o sa syudad sa Gihulngan og naabot tay mga kaigsunan sa Tanhay. Sa Mindanao na ako estudyante upat o duha nagikas Mindanao muari diri mo study mo tuon og napo kaadlaw para ma-release nato sila diha sa buluhaton sa Ginoo. Niya makuyugan nato sila sa tinuod nga pagpangalagad base gyud sa Biblia.
Unya akong asawa nimbungat gyud siya sa ako nga katong duha na mo ka baka naama may baka ron nga gipatining amo ang ipahuman ani. Unya mabaligya to siya kato na pong duha ka baka mo toy amo ang tong usa katong tondas linaw usa maoy amo ang itukod diha sa tong simbahan. Unya kitang tanan mo na giingon kung kita mo'y maghahatag para sa Dios, panalanginan ta sa Dios. Dili na to unaw-unaon ang kalisod, unaw-unaon na to nga ang Dios dato. Mo na nga siya tag-iya sa tanan. Unya siguro ini kahuman ani murag dili man ni kaabot og bulan kay ipapakyaw ra man namo ni. Dali ra ipapakyaw. Mo na nay among isunod kanang simbahan. Dili kay mao among isunod, atong isunod kay ato na tanan no. Ato na mag-enjoy ta diha pagdaig sa Ginoo niya. Mintras wala pa na simbahan, wala pa tay building, mag-practice na ta kay na man tay drums ana. Dili kay kaniraman. Na tay gitara, na tay bass, na gamito naman tong keyboard. So ang mga batanon labi na gyud sa katong magpagamit sa Ginoo, hinay-hinay na tang musikad, manikang na ba? Mo-practice na ko. Di kay ko ang gyud, ana bitong wifi na ko. No, salamat sa Ginoo kay kini temporary ra man ni. Temporary ra man ta dire. At muadto man kita ato. Lugar ang kaina. Amen. Muna nga salamat sa kanya. Ayaw mo kalimot sunod Domingo ako ni ipaybalo. Alang adtong mo sayo-sayo lang ta, atong tabangan ang binignit. Na may binigniton. Usaw na bikuhon ni siya, Brad Moses? Binigniton lang? Biko. Biko. Favorite siya po ng biko. Biko? So karon og karong adlaw ugma hangtod sa Sabado ayaw gyud mo og kaon usag biko. Kay ngano malato na mo dino ka. Kay magbiko ta sunod Domingo. Amen. No, salamat sa Ginoo. So wala na ipahibalo, basig na amoy pahibalo. Na may pahibalo? Lain. Kahapon wala may wa ko ka live kagahapon kay mo to na enjoy tas koan. Nga salamat ko sa Ginoo kay gatan-aw ko sa YouTube how to overhaul sa radiator. Kabulor de kong overhaul radiator. Naka-overhaul yung kong radiator kagahapon. Salamat sa Ginoo. Karon akong gitunan saon pagkuag makina. Wala may imposible basta kay mulihok ra. Tinuod ba na basta mulihok ra gyud da. Nya kita lihok ra gyud ingna imong tapat buhat. Mo na giingon ni Gobernador Gwendolyn Garcia nga ayaw ang sulti pabuhata kundili ang buhat mao'y pasultiha. Mo na ato ang mga anak sad sige tagyaw-yaw unya wa na to buhata murag luya kay itong anak ana. Mo nang buhat ta buhasa ya tag Biblia. Inay mo tapad basa tag Biblia. Ato ta sa pagpanindog ato ang iisa atong mga kamot, mga bata, iisa atong mga kamot tanan. Magampo kita. Amahan namo nga Dios nga makagagahom, nagpasalamat kami sa imong mga pulong nga imong gitudlo kanamo kung unsaon namo paggamit ang among kinabuhi, kung unsaon namo pagdumala ang among pamilya ilabi na ang mga kabataan. I-bless Ginoo ang mga amahan nga niya karon nga mahimong maayong amahan ngadto sa ilahang mga anak ug maayong ginikanan ngadto sa ilahang mga kabataan o Dios. I-bless Lord ang mga inahan nga niya karon nga mahayong matudlo, maayong muamuma sa ilang mga kabataan o sa ilang Pinoy-anan, mahimong maayong asawa, maayong inahan o Dios. I declare in the name of Jesus og ang makahatag namog kaayuhan mao ang imong pulong nga among ikinabuhi ug sundon sa among pagpuyos kalibutan. I-bless Lord ang mga makigsunan nga mga listener sa 101.3 Shine FM diri sa mao nga lugar ug i-bless Lord ang akong makigsunan nga nagsunod og nakig-uban sa among pagsimba kanimo o Dios through the FB Live ang
pulong mo kinabuhi ko. I-bless Ginoo matag usa nga ang mga pulong ug ang mga minsay nga among nadunggan magpabilin kining buhi ug among sundon sa among pagpuyos kalibutan kay nasayod kami mo resulte kinig panalangin ug karuhay kadagaya sa among pagpuyo samtang nagpaabot kami kanimo. Bless Ginoo ang among kinabuhi sa adlaw nga imong gidugang kanamo sa semana nga imong gidugang kanamo gikan karon Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes hangtod sa Sabado ug sa maayo na pong Domingo, sunod Domingo, i-bless Ginoo ang matag usa. Among itugyan isalig diha kanimo ang matag usa namo kinabuhi matag Pinoy-anan, matag ginikanan, mga anak, among isalig itugyan diha kanimo lamang ug ang tanang mga pagdaig pagpasinog diha lamang kanimo Amahan. Pinaagi sa grasya sa among Ginoong Hesus, gugma sa Dios Amahan, sa pakigiusa sa balang espiritu gikan karon Amahan uban ni kami sa pangalan ni Ginoong Hesus ug ang tanang Kristo ang magingong amen ug amen. Lamano sa kalipay diha sa Ginoo, lamano sa kalipay diha sa Ginoo. Dai. God bless. God bless.